Mayong adlaw mga bata, karong adlaw ato na sa pagkakatunon ang subject nga mathematics sa ikatulong ang sa Sinugbuanong Binisaya. Ani ana kita karon sa quarter 3, lesson 6. Ang lesson 6 kay nabahin sa duha. So lesson 6 6.1 ug lesson 6 6.2. Unahon nato pagkat-on ang lesson 6 6.1 nga makahulagway, makaila, ug makadibuho og congruent line segments. Andam na ba kamo? So sa dili pa ako mo padayon, aduna ako'y health reminders para kanatong tanan. Una, maghugas sa kamot kanunay. Ikaduha, mo distansya sa ubang tawo. Ikatulo, likayi ang paghikap sa imong mata, ilong ug baba. Ikaapat, kanunay magsulob og face mask o labi na kung mugawas sa panimalay. Ug ikalima, magpabilin sa sulod sa panimalay or stay at home para safe kitang tanan. Okay ba mga bata? So ato nang sudan ang atong leksyon. Sa kini nga leksyon, ang mga tinun-an gilauman nga makahulagway o makaila kung unsa ang line segment. Ikaduha, makadibuho o makadrawing og line segment. Ikatulo, makapakita og sakto nga sukod sa line segment. Andam na ba mo? Aduna ako'y word na naadri og pulong. Unsaon kini pagbasa? Kay atong basahon, congruent. Mas ba na to? Congruent. Unsa kay buot pasabot ni ani nga pulong? Ikaduha, line segment. Unsa kaha kining line segment? Atong kat-unon tagsa-tagsa. Unahon nato si congruent. Si congruent nagpasabot kana nga pariha. Usbo nako. Congruent nagpasabot nga pariha. Pareho ra sila. Okay. So unsa man pod ang line segment? Ang line segment mao ang linya nga adunay sinugdanan o katapusan o endpoints. Usbo nako, si line segment mao ang linya nga adunay sinugdanan o katapusan o endpoints. Sama niini. Okay, mo kini ang atong linya. Aduna siya'y sinugdanan ug aduna sab siya'y katapusan. So ang atong endpoint na sinugdanan ginganlan natog A. Ang atong endpoint na katapusan atong ginganlan og B. So sa pagbasa niini ato kaning pagabasahon nga line segment AB. Kung atong isulat mahimo siyang A B then badli sa babaw, that is already line segment AB. Again, kung ato kini siyang isulat sa simbolo lamang, anion pagsulat? Unaon pagsulat ang sinugdanan nga endpoint A ug ikaduha ang endpoint B. Then magbutag linya sa babaw. Ang pagbasa niini kay line segment AB. Okay, nasabtan ba mga bata? Okay. Okay, makita ninyo nga adunay mga pares sa line segment. Sa pares A, adunay line segment AB ug line segment CD. Sa pares B, adunay line segment EF ug line segment GH. Okay, so tan-awag maayo kung congruent ba o dili. So, hain nga segments ang congruent. Nganuman, hain nga segments ang dili congruent nganuman. So asa ka aning duha ka pares ang congruent ug dili congruent. Ahon na to pag answer si pares A. Hain nga segments ang congruent. Okay. So tan-awa ang pares A, di ba? Pareho sila. So atong isulat. Okay, mo dinhi ang atong symbol nga pagagamiton kung congruent ang line segments. Utrohon nato kini nga symbol mo ni atong pagagamiton kung congruent ang line segment. So ang pagsulat niya na duha ka badlis then usa ka curve ana.
mo na siya bot pasabot nga congruent. Klaro? Okay. So, si line segment AB, okay, symbol na ha, line segment AB, congruent to line segment CD. Kay parehas man sila og gitas-on. So, kung ato isulat sa tinaas, line segment AB kay congruent sa line segment CD. Pareho sila. Nga naman, kay ang line segment kay congruent kung parehas ang kitas-on. Again, nga naman, congruent man sila, kay parehas ang kitas-on sa duha ka line segments. So, unsaon na to pagka hibalo nga parehas, pwede na to gamitan og ruler. Sama niini. O si line segment AB adunay gitas-on na 9 cm. Si line segment CD adunay gitas-on na 9 cm. So, pareho sila og gitas-on. Okay? Klaro mga bata? Okay, next. Hain nga segments ang dili congruent. Nganuman. Okay. Kung ang pares A nga ana ay line segment AB o line segment CD congruent, so tan-awon na po nato ang pares B nga line segment EF o line segment GH. Okay? So, kung moingon kita dili congruent, mao kini ang simbolo nga gamiton. Ang congruent symbol, gibutangan lang kini og pahilis nga linya. So, bot pasabot ni ini nga symbol, dili congruent. So, si line segment EF, dili congruent ni line segment GH. Osbon nako, si line segment EF, dili congruent sa line segment GH. Kay nga naman, kay managlahi ang ilang gitas-on og porma. Kung gamitan na to ruler, si line segment EF adunay gitas-on nga 12 cm. Si line segment GH adunay gitas-on nga 9 cm. So, dili jud parehas. Klaro ba mga bata? Sige. Pananglitan. Kanina mga line segment o pares nga mga line segment. Number 1, line segment LM o line segment OP. Congruent ba o dili congruent? Number 2, line segment WX o line segment YZ. Congruent ba o dili congruent? Atong tagsa-tagsaon. Unahon na to si number 1. So, si line segment LM, congruent sa line segment OP. Kaya kung ato na ang pagasok doon, pareho siya og gitason. Munang congruent sila. Kay pareho sila og gitason. Okay, number 2. Si line segment WX ug line segment YZ, dili congruent. Kay obviously, makita nato nga taas kay si line segment WX, mubo si line segment YZ. So, dili parehas og gitason. So, nasabtan mga bata? Okay. Ato nahibaluan nga ang line segment congruent kung blank ang gitason. Unsa ganito? Kung congruent ang line segment, pareho or pareha ang gitason. Aduna sad kini, pila ka endpoints? Yes, duha ka endpoints. Ato sang pagatiman-an nga ang line segment dili pwede nga isumpay nato kini sa managlahi nga direksyon. Osbon nako, dili pwede nga isumpay nato kini sa managlahi nga direksyon. Sige, atong i-apply karon ang atong nakatunan. Okay. Ang instruction, butangi og check mark kung ang line segment kay congruent ug X kung dili. Gamita ang gihatag nga figure para sa imong tamdanan para sa pagtubag. Kay mao kini ang figure nga atong gamiton. Nay endpoint A,
endpoint B, endpoint C, ug endpoint D. Okay, una, line segment CB, CB, ug line segment DA, congruent o dili. Hinumdumi, check kung congruent, X kung dili. The correct answer is check mark. Very good. Kay pareho man sila og gitas-on. Okay, ikaduha. Line segment AD o line segment CD. Congruent o dili? Isulat ang inyong tubag. Yes, dili kini congruent kay si line segment CD mas taas kumpara ni line segment AD. Okay, so ayan na kita sa ikatulo. Line segment AB o line segment DC, congruent o dili? Isulat ang inyong tubag. Ang sakto nga tubag kay check mark. Kay si line segment AB o si line segment DC, congruent, parehas nga og gitas-on. Ikaupat na kita. Si line segment DB o si line segment AB, congruent ba o dili? The correct answer is dili. Hinumdumi, niingon ako nga dili pwede nga isumpay nato kini sa managlahi nga direksyon. So, ang direksyon sa line segment DB, pahilis. Ang direksyon sa line segment AB, straight line. So, managlahi ilang direksyon. So, dili sila congruent. Okay? Ikalima, line segment AD o line segment BC. Pareho ba o dili? Okay, the correct answer is check mark. Kay pareho sila o congruent line segment sila. Okay, sakto ba inyong mga answer? Very good. Adto na sab kita sa ikaduha nga buhaton. Okay, pagdibuho og duha ka square. Kuha ang gitas-on, ang sukod niya o length sa duha ka pareha nga side. Gamiti og ruler sa pagkuha sa sukod. Paghimo og lista sa duha ka congruent line segments. Sumuni pa ng litan. Kay duha ka square imong idibuho, imong i-drawing. Dayon, imong sukdon gamit ang ruler. Then, imong ilista ang duha ka congruent lines nga imuhang nahimo. Okay? So, isuwat gini sa inyohang mga notebook. So, mga bata, diri natapos ang atong leksyon karong adlaw. Manghinaot ko nga daghan kamong nakatunan. Malipayong pagkaton. Hangtod sa sunod nga leksyon, ako si Teacher Theody nag-ingon, padayon sa pagkaton para sa mahayag nga kugmaon. Don't forget to subscribe, like, and share this video para daghan sab ang makakaton. Salamat!